Usa ka panagtigom ang gipahigayon sa mga taga-suporta ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City ug Cagayan de Oro City sa ikausa ka gatos ka adlaw sukad gidala sa International Criminal Court sa The Hague ang kanhi Pangulo. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara dinhi sa Davao City usa ka prayer vigil ang itambungan sa mga taga-suporta agig paglaom ug pag-ampo nga unta sa daling panahon makauli na sa Davao City si former President Rodrigo Duterte sanglit siya sab ang mosunod nga mayor sa syudad. Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him home! Padayon nga lig-on ang panawagan ug paglaom sa mga taga-suporta ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga sa labing daling panahon makagawas na siya sa ICC sa The Hague, Netherlands ug makauli na sa Davao City. Gipahigayon ang prayer vigil Huwebes sa gabii sa Rizal Park sa Davao City sa ika-100 days na ni FPRRD. Sukad gidala siya sa The Hague kalabot sa reklamong Crimes Against Humanity. Nagsindi og kandila ang mga mitambong nga nagtimaan sa kahayag ug paglaom matud pa sa iyang pag-uli sa syudad. Ila sab gipahayag ang manifesto agig suporta sa pagkabot og hustisya ug soberanya. Sa iyang kaayo, sa iyang pagka-presidente sa atong nasod, sa iyang gihimong sakripisyo, sa iyang gihimong pagpangalagad, kani ang gibalos sa iya. Mitambong ang legal counsel ni FPRRD nga si Attorney Martin Delgado III kinsa usa sa kauban sa kanhing Pangulo ug usa sa saksi sa mga hitabo ni adtong March 11 kanus gidakop o gidala sa The Hague si FPRRD. Some people say it was a historic day. To me, it was a day of infamy. Kay daghang kayong mga panghitabo nga dili angay mahitabo kay supak sa balaod. Dinhi gipahayag ni Attorney Delgra ang mga kalapasan nga gibuhat ngadto sa balaod sa pagdala kay FPRRD sa The Hague sama sa wala pagpresenta kaniya sa lokal nga korte. My humble request for all of us here is to continue to support him, to continue to show your love for him, to continue to pray for him. Para siya pod matagamtam niya bisag layo kay siya. Matagamtam niya, no? Nga giday gyapon siya, gihigugma gyapon siya sa mga tao nga iyang giserbisyo. Samtang sa Cagayan de Oro City, nagkatapok sab ang gatusan ka mga taga-suporta ni FPRRD sa Kiosko Kagawasan Park sa downtown Divisoria area aron ipanawagan nga ipapauli na sa nasod ang kanhi Pangulo ato sa ika-100 ka adlaw sukad kini gidala sa The Hague. Usa ka programa ang gihimo nga gipangunahan ni Councilor Girly Balaba kinsa iladong kaalyado sa mga Duterte sa Northern Mindanao. Matud niya, kinahanglang makauli na ang kanhi Pangulo tungod sa sinugdanan pa lang illegal na matud pa ang pagkapriso niini. Sara, sige pagulang advisory sa Office of the Vice President. Si Vice President Sara Duterte ana karon sa iyang personal trip dito sa nasod Australia ug nakatakda siya nga motambong sa pahigayon nga Free Duterte Now Rally sa Melbourne karong June 22. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.